kita diri sa kuan. Balik ka sa gailan. Sa maingon nimo. Good naman sad pre. Fights na po, fights ra. Mura mag napugos na. Sige, kada karon. Sad boy dira. Ay, chicks ito na 2 piso. Sama ito na daw 60 daw. Oto, kita kana. Oto. Kita kana. Lagi pagpakasadoy sad boy ba kay naglingaw-lingaw. Ako na yung gasto ani. Yana baka tara. Pre. Kailan na itong pagkaon pre ah? Aw, lagi. Lagi apil ito. Tara. Maka-move on ka kung nagtuan boss. Makamupon lagi ka sir. Nindot kayo dito sir. Taga kayong mga hubag sir. Magubag. Yeah, gaw. Good shit, gaw. Dapat cukup grabe walo. Baby girl, uy. Siyempre, gipangadaman bete ka. Mong pilit yung kaya kong pananaw si Muha ba? Gawa ni, uy. Hindi kusog ang halin sa online tuba oh. Gaw. Cellphone ko. Aga no manager be. Hello Peds. Peds. Ay di si Tuning Pedro. Pesre mo Pedro wajot be. Ang atong sales sa tong tubaba, nibulusok pagayo. O gani. I-cater og tarong dara di ko gusto nga natay lugi karong panahon na. Kana. I-deliver yung sakto sa mga tag sa customer. Buak jud ni. Buak jud ni nga to ang tubak kamo pahiron. Pre. Samok. Excuse happen, sir. Pre. Samok ka ni mo sa di ay. Tumoy mamahaw ang gruta. Mamahaw. Gutom na tayo. Magdungog di ka diay kaya wala kung kita nga busy ko. Ay na, puta na. Ay, hindi pa lumago. Mamahaw. Si Marjo, masa si Marjo day. Ito kasi si Marjo mo. Sa'yo mo gito ni mata. Ako kabantay. Tanawa daw sa gawas daw, hindi si Marjong dito. Ay sa kung sa mukha diri, ba man mo kung kuan. Balik na pag Sisi ako sa siguro pag ano dito kay nakagikuan diri ba di. Sayang. Hello Peds, pasensya kayo Peds ha. Kabalo ka, Joy. Ingaw ko nimo pag-ayo, Joy. Ikaw ray guna-una na ako, bisitag na ako diri sa Bohol. Dili ka mawa sa ako ang dughan, Joy. Maglabad na ganay na akong ulo, maguna-una. Diba, Joy? Gimingaw na ko pag-ayo nimo, Joy. Gutom na kaayo. Laglag. Sige bang buang. Tanawa lagi oh. Uy. Saan po ka diri ah? Gawas, sabi mo, pre. Kurat-kuratan man sa tani mo, pre. Kami may matrat-kuratan ni mo. Sa'yo pa kayo sa buntag, nawala na ka. Gutom na kayo ba? Nakunsa pa manday ka. Imot naman po din taon ka, uy. Naunaadyong, nahurot na ba itong suman nga dala ni mo ha? Di man, buki mo mabasol, pre. Huwag mingawon ko sa ako ang uyab. Mantingay gapon, may. Huwag mo gumitarong closure, ani, pre. Pipo ka dyan, ay grabe na pagpaningkamot ba? Nawala lang na sumong na si Joy. Doon sa na to si Marketer. Saan naman ka eh? Mamahaw ta ba? Istoryahan na to na ba? Awa na po ka, tulala na po ka. Tara! Ayaw nagibaligyan ang tuba nga tubig ha basta magdalasgan ang sabay. Mapre, awa pre, nabukan mo kami si Marjo. Nasaan yung nakita niya? Kita na doon sa gawas, nagpungko-pungko, marumay tag-iya. Taon na, sa mukha ni, uy! Imbis na pagkalayo-layo, mas nilala na hinoon siya. Usap na na dyan. Una-una na pagkabalik niya. Di ko na, dito siya matanggal sa una-una, pre ba? Boom! Birner, dito siya na akong kuhan, pre. Mapadamgo. Hindi, medyo gawa sa akong kuhan, pre. No. Awan nilala.
Ano na lang? Kamay ni... Uy! Asto na po kayo ni. Librehon tamo, mga ito tanyong sikihor. Sikihor, pre. Sikihor. Sige na, Jun sama. Kalimot na kapag Joy, pre. Posible siguro, pre. Posible, Jo. Kaya naghang kalingawan dito. Kanyang saman, gusto ka mo ito, dili. At pre, libre makana. Mo na ginain mo sa inyo niya pagligo, pagilis kay mga lakaw ta. Di sige ba, sabay mo ko pre ha. Mukuyog ka pero dili kita masigig kaon dito ha. Maglaag ra niya to ha. Ani ikaw Jo, imanin eh. Pag magsanboy-sanboy pa ka dito, biyaan juga na mo. Imanin na. Daghan ang sakripisyo ba? Sige na, ligo na muna. Sunod ra ko. Sige, ako una pre. Pre, kita makatundula ito last no. Power kay to Pakita ba? ako si mong Alio para good pre. Puti ka may slam dunk na eh. Awar good na pre. Hindi mo na akong ginaingon sa imo ba? Anong tibay dugay ka para sa ko ah. Buwak kay sila eh. Pre, atchop man juga yung pagka-dunk nimo pre. Bakit taon punta ka sa akong no look shot? Ay puti ka may mom dito isa pud nakapadaw. Sige, ay na nagastorya oy. Iwana ako si mo. Grabe nagkasiklab na to pre ba? Yatag raw gamarjong Pre, oh. Gawa, eh. Sa man na pre wala mo kay gana. Uy, pandamay makayo og mga momentum ni. Makadaot man ka sa tuang play oy nonsa. Last na tong dayo kuya ba kay kamudula. 3 point para kay Joy. Daot tahanan ni. Asa mo pagka shot magmunana shooter? na. Shot shooter man ta kay ka sa una. Sulod gani yung tapurmente. Tahanan ni uy. Ambot lang, pre. Kaya katong sukad na wala si Joy sa ko ang kiliran ba? Nawa na sa itong tirada ba? Di na ako kasulod ba? Ang grabe magpadala mo kasi ang bati jo. Dili man na sa dala sa gibati. Pre, kay kanang ang sakasakit sa dugan mo ipikto maguna sa pulso god. Ambi ra god. Oh, shot ba din na? Pag-shot ana nga wala makaiklaro ni Itza. Wala man ka sa focus. Paway sa tingali ko, pre. Uy, ganam shot, pre. Kara mo kay ka. Sagboy man kay kajong. Kara mo kayo. Gawan. Ay na lang Daot, pagka nasa sa maglulag basketball kay munana eh. Magyudaw na ikaw. Bahala ka dira. Kawa mo kagana eh. Mas gawa ni kinabuya. Uy, naabot na lang gani mig sikihora ni. Nanir man gyapon ko pirmi bay. Bisang asa ko mo adto pirmi ra gyapon kong gukuron sa akong pagigugma kan Joy. Pirmi ra man ako may numduman na mong mga kaagi bay. On how it started. Sika. Tiba-tiba bigaan ko ni suman bay. Suman. Suman gang. 정신이 나갔었나 봐 그땐 내가 어떻게 너를 떠나가 너만을 Ug kalit nga wala na siya nagparamdam sa kuha. Las gawas sa dani. Yung saan na buhat na ako nga. Wala naman siya paramdam sa kuha bay. Wala pa dyan si Joy sa tuwa. Yaan pa dyan tagbarkada. Asa pag basketball na mo ana og mamiya ra. Las gawa mga amiguha oy. Chat pa mig tuba sa una. Bog patay nga ilagam sa man eh. Pre, unsa man eh pre? Sa mo yun mo. Wala ra good pre, nakaigit ako sa kalipay. Wala no big deal. Igit lang, igit lang. Baby girl, love you. Karon, inani nag-agil ako heartbreak, mawala na pud mo sa kuha. Samit, dili man mo matawag na tinuod na amigo ana. Kapila na ta nahubog ninyo ba? Karon ako ning biyaan ni nani. Karon pa jud ni sakit kay akong gibati. Layo kay kung Joy karon. Pila ka kilometro. Tagom si Kihor. sige na lang tulala gimingaw katulo ang luha
Kihor. Tama naman dahil ko yung mga agaw diri sa Kihor. Makadungog ra to sila ug musyagit na ko sila ha. Gaw! Agaw? Pamilyar yung kaayo itong tingog ba? Hala! Ag-agaw na ito itong tagalayong dapit ba? Oo, nga anong niabot man tuon na dira eh? That's problemado dyan to ba? Ay, anak gyud. Murag, dako juga yung problema ron si Agaw ba? Matay, atuon sa nato dagway tukay. Ato sa ikansin ni pagpangawat ato banaw. Tara, atuon nato iito. Tara. Gaw! Manawad mo ka ba? Nasakagan ikaw. Kusa man diri problema nimo gaw nang nanawag man kanamo iito. Tingog sa gaw! Wala ra gaw bay kay sa tagom gaw ba kay maligya mog suman dito gaw no. Kay diri wa pa mo ka ba maligya suman diri. Nakoy na customer dito. Igo kay ko in love kay ko gaw ba. Unya kalit. Oh nauyab na ako gaw. Nauyab. Ambot na nabalitaan ba ninyo gaw nga kalit ra sad mi nga nagbulag. Sige na lang tulala, gimingaw katulo ang luhay. Pakita daw mi sa picture gaw. Baby girl gaw oh. Ay bigaw. Grabe. Balikas waya kay gaw. Mana ako nauyab dis gaw. Di na ka na love of the first sight. Gugma sa permerong tion. Sakto jud ka gaw. Agaw jud ka gaw. Grabe jud kay kakatamaan ng Joy sa tagom kaw no? Tagay sa gaw. Sadi sa gaw. Base na kinabuhat nga red flags gaw ba? Red flags. Red flags god ka nang bawal buhaton sa usa ka relasyon. Sabot pasabot nimo gaw. Basig tagas ka kag chinatanggaw ba? Nya samukan kay ka. Mo nang nibiya na siya sa imuha. Sige na lang tulala, gimingaw katulo ang luhay. Sa kalibutan gusto na kumawa. Alas gawa na rin agaw. Kinsa pa'y tag-as mo chat, mau pa'y biyaan. Kato akong mga chat gaw ay... Kato akong mga chat gaw. Dili man to basta-basta nga pagsamok-samok or pag-jamming lang siya ha nga magchat-chat ako siya ha. I'm telling her my plans. Boom! Plano to gaw. Mga plano to. Sa future gaw. Future na mo gaw. Plano to. Dili lang ako maistorya sa personal kay mautal-utal ko mga ipamaagi na lang ako sa mga chat messages gaw. Pagkabait, may yung tagang ako. Ang gugmasay mo, pwede rara yung i-delete. Shut gaw. Shut gaw. Pero tay iguwa gyud ni mong Joy no gaw. Ana jud tingali gaw. Antod karon gaw igo jud sakit man hunahon gaw. Sakit man nilikay-likay sa kanang dughan pero in love jud kay kung Joy gaw antod karon gaw. Usay di katulog, terminal at tubog. Kuyawa gyud dai nimo ma-inlove gaw no? Kung in love jud kay ka ng bayhana gaw, willing ba ka mobuhat sa tanan? Willing mo buhat sa tanan? Kasi bot pasabot nimo gaw. Pipila na ni buhat ani gaw. Pero kung mawiling yung ka ani gaw, tutudluan ka na mo ug asa kang pwede makapalit ani. Matay ganig magamit na niya. Kana tanang baji lagi ani, kulampit lagi. Tangtangin ang mga pantig. Ikaw alingawan na jud kasabot. Dito di jamin ako ilimonan. Willing kay ko gaw. Buhaton na akong tanan. Mabalik lang si Joy sa akong kiliran. Tutkaron sa imo apadya panali mo. Kini gaw, namin nahibalan nga na maligya og pinaka-epektibo nga love potion gaw. Love potion. Gayuma, lumay gaw, buot pasabot nimo gaw. Lumay gaw, Lumay. Mauna. Naana diri, secure. Ibo kay na gaw. Sure mo diagaw di ta makuha na nagaw. Sure ka gaw. Dili ka mapaul ana, dili ka mapaul. Sige gaw ug mao. Picture ng bad Ug mao na lang na napabilin nga solusyon para makuha na ko si Joy ug maangkon. Hasang niya sa bitaw, handog karon sa imo gimingaw. Sige to di ako gaw. Asa nato na pwede mapalit gaw. Tagaan ang skits na mo gaw. Sige gaw. Tuloy gaw. Gikan kay Ire, paingon ka dito sa Kampalana sa Baliti 3, dito ka makapalit og love potion. Dayon, pag abot nimo sa tagom, lumaya si Joy.
raman sa ginhawa. Sakto ni tao mo gano. Og dili nato madala sa storya og ampo si Joy. Dalon na nato sa lumay. Pinagi sa lumay makuha na si Joy. Lumay. Adgaw. Bakit yun ni si Joy yung magayuman na nako ni balik na kung tagong ba? Bahalaging nun ko gamaw kay ka na mga bugis gut ikaw. Kamusta naman ka diha? Ako diri perming galuha. Gusto unta ka makita araw ka guol na ko mo. Wala muna raw gaw. Oh, sige. Guro na ba yun? Kamatay! Wa pa na barin eh! Way batasan itong agaw taga Mindanao. Gibiyawan na! Gaw! Bayad! Basig pwede pa na tong balikon. Nang kaagi nga kitang duwa pinmalipayon. Di na jud sa yanon. Napantunga na di dyan sa akin. Alang lingan duso. Layo na mga yung ginabta na ni bay. Dua-dua man tayo ni dayunon man yung dili. Sugal yung kaya na akong gibuhat ba? Akong sugal yun yung akong gibuhat ba? Para lang dyan kang Joy. Ay nabta no, tago man to si Kihor. Kanya ang pagbalik ni Joy, pag-usure. Pero meron din ako muna unaan si Joy bay. Nawala ko kada humasa kung kasing-kasing ikaw kay gapadulo. Karoon na nakasakuali kayang masakitan kay ikaw akong panggaon. Ang kamot Kuhan ka ng paspas po siguro kayo ka oy. Ay na lang, manurisa ta. ang kamot kunitay wala na'y buhi ay lagta karon pa hangin tagamay. Dito ta sa bye-bye kay chillin lang ang baga matawag storya nga ubay-ubay kalipay. Panugnaw kasi mga kulba. Putik ang may bibigol. Gakson di gabi! Akong guma para sa imo wala na joy line pang makapugon. It's a yes. Para sa ako ay mong pagkagwapa wala na po'y lain nga makatupoy. Ako nagkatay katami si mong smile mura mong yug ko diri gilumay. Ako nagkatay wala ko girinay halakit kadako yat sa akong kalipay. Ako nagkatay katami si mong smile mura mong yug ko diri gilumay. Ako nagkatay wala ko girinay halakit kadako yat sa akong kalipay. Pasalamat ko kang kupido kay iyang bala wala mili ko na si Buhat naman tana na ko ang tanan. Nagpaka-bad boy aron si Joy malimtan pero wadamha si Joy raman liga ako na kong kalibutan. Drogi kayo sa ako gyud ang naigo. Sa imo ang pagkagwapa dahil di agyo ko naigo. Joy! Abiday sa imo jud ko nabuang. Kung ikaw gani mo smile mura jud ko matunaw. Sa katulong mura jud ko. Tama. Kumano na ako ni unsa akong nasugdan. Bahalag magkinaunsa. Dayunon na nako ang pagpangita sa pinaka-epektibo nga love potion. Ang lumay nga makapabalik sa akuan ni Joy. Bisang asa pa ng lugara. Bisang wa na'y klaro ning mapaha. At tuon ako na dira. Matunaw sa kakiling. Akong guma para sa imo wala na joy line pang makapugon.